Imbis gisda, balas ang karga og iligal nga gigamit ang bangka sa pagpangisda aron ihakot og balas nga walay permiso. Kini ang hinungdan nga gisikop sa mga personahe sa Philippine Coast Guard Basilan ug Isabela City Police Station ang usa ka fishing boat tungod sa illegal sand quarrying sa baybayon sa barangay Marang-Marang, Isabela City, dinhi sa probinsya sa Basilan. Giila sa otoridad ang tag-iya sa maong bangka nga usa ka Hasan Adjal nga residente sa gihisgutang lugar. Matod sa report, nakadawat ang Coast Guard Basilan og taho gikan sa usa ka concerned citizen nga adunay nagpanguha og balas sa baybayon sa barangay Marang-Marang. Hinungdan nga nagpahigayon gilayon ang Coast Guard Basilan kuyog ang Coast Guard Substation Malamawi ug Isabela Police Station og operasyon nga miresulta sa pagkasikop ug pagkumpiska sa fishing boat. Gi-turn over na ngadto kang Albino Orbisido, Chief sa Isabela City Agriculturist Office ang dinakpan nga bangka alang sa tungpang dokumentasyon. Samtang ang tag-iya niini pasakaan og kasong paglapas sa Section 47 sa Isabela City Ordinance Number 03-148 o kono quarrying of the marine habitat. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.